Sa ngalan sa Amahan, Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Paghalad ta kang Maria, sa atong inahan, sa kasing-kasing itanong ta, hantod sa atong katapusan. Kay siya ang nagalipay sa tao nga may kasakit, sa oras nga ikamatay, ulangat ang tanan sa langit. Tungod sa timaan sa taklos ang mga kaaway, bawian mo kami ng Diyos namo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, Espiritu Santo. Amen. Mituo ako sa Diyos nga mahal makagawang sa tanan, magubuhat sa langit o sa yuta. Mituo ako siyang anak kabutong si Kristo ginawa nato. Ipanampun siya sa lalang sa Espiritu Santo, natawag ka ni Maria nga ulay. Nag-antos sugo ni Poncio Pilato, bilansa sa krus na matay ginubo. Ngadto siya sa nangamatay, sa tulog adlaw na banhaw siya. Isaka sa langit, nagalingkod sa Diyos nga mahal makagawang sa tanan. Gikan dito mo balik siya ang kahukom sa mga buhig sa mga minatay. Mituwa ko sa Espiritu Santo, Santo sa Katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, pagsaluan sa mga sala, sa pagkabanaw sa lawas sa kinabing walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, moabot ka na mo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan namon sa mga taga-adlaw, ihatag ka naman kung sa iyo ang pagisang masal. Inyong kapasaylo kami sa nakasalakan, bilang kami tugyan sa pangbayan ng Diyos sa Kadautan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga ses. Santa Maria, Inang sa Diyos, igampo mo kami kasala, tulong sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga ses. Santa Maria, Inang sa Diyos, igampo mo kami kasala, tulong sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bayi nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga ses. Santa Maria, Inang sa Diyos, igampo mo kami kasala, tulong sa oras ng kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Mayroong sinundan ka ng sigiyapon sa mga katigan malay katapusan. Ihalad nato ang mga misteryo sa kasakit. Ipahinungod nato agig pagdayeg pasalamat sa tong Ginoo sa mga grasya ug panalangin niyang gibubo ka nato nining adlaw. Ug atong pangayoon kaniya ngaya kitang panalanginan, bubuan kita sa dugang pang mga madagayaon nga mga grasya ug panalangin alang nining mga adlaw, nining simanahan, nining gulana, nining tuiga. Ginoo, ihalad namo diha kanimo ang among mga paningkamot, ang among mga gitinguha, mga pangandoy, mga plano namo nihiyas alang sa among tibuok pamilya, uban sa among mga anak. Uban ni kami Ginoo, panalangin ni si Jeremy Kent, Jimar Kim, John Kenneth, John Kairos, Julian Carmel ug Jude Kyle. Hinaot Ginoo nga sa kanunay anaa ka, mag-uban kanila, maglamdag sa ilang mga nauna. Maghatag ka ng kusog, kabasko, kapis kay sa among mga panglamas. Maayong trabaho. Hinaot unta Ginoo. Kining among mga pagsatagsa ka mga trabaho, labi na gud ang akong trabaho diha sa Clarence Central, sa Detinis o Ginoo, himuon nimong panalangin alang kanon, imo aking mga agianan sa daghang mga grasya o panalangin alang sa among tibuok pamilya. Panalangin ni kami Ginoo, uban sa among pagpangalagad kanimo diha sa imong kapilya sa inahas kanunay panabang sa simbahan ni Senyor Santo Niño. Ang tanan Ginoo among ihalad kanimo. Ang usab nga giapil ang mga tawo nga nagtabang nagpaambit sa ilang mga grasya dinhi kanamo.
ay musag silang panalanginan ug dugangan pa sa ilang madagayaong mga grasya o panalangin. Labi na si Marites Miurada ug ang tibok niyang pamilya, si Krista Maalan ug ang tibok niyang pamilya, si Janet Quaresma ug sa tibok niyang pamilya, ni Julito Ladyon sa tibok ng pamilya, sa mga Ladyon, Juanito, Pacadang, si Marco Miurada, Maalan, Quaresma, Ducor, sa among mga kapamilya sa Siquijor. Panalangin ni usab sila Ginoo, panalitli sila batok sa mga daotan. Ihatag ka namin Ginoo ang kapisgay kabaskog sa among mga panglawas, labi na gyud si Papa Maximo, si Mama Adelaida, si Nanay Juaning. Panalitli kaming tanan Ginoo batok sa COVID-19. Panalitli ang tibuok namong nasod, ang tibuok kalibutan, ang among katilingban sa Panaydjot, ang among parokya ni Senyor Santo Niño sa Clarin. Hinaut Ginoo nga anak ka kanunay maguban ka namo. Magiya magtutol o magpanalangin ka namo. Panalangin niyo sa Ginoo ang among pagpangalagad. Hinaut unta Ginoo nga madasig ang tanan naming sakop sa kapilya sa inahan sa kanunay panabang. Among magdaig, magsimba, magpasalamat kanunay diha sa among kapilya. Hinaut Ginoo nga ang among pagpangalagad mahimong untang agianan sa pagdasig ngadto sa uban. Makita unta nila dinhi kanamo ang buhing Dios. Ang Dios nga maluluyon, ang Dios nga makagagahom sa tanan. Maniya unta kanamo amo untang mapaambit ngadto sa uban. Ginoo, amo usab nagiapil sila nga nagpatabang kanamo sa pag-ampo. Alang kang Bibi Hermia Alcayena, alang sa iyang hingpit na kaayuhan, ni Jeremy Inumar, alang sa iyang hingpit na kaayuhan, ni Hernan Lucinyada, alang sa iyang hingpit na kaayuhan, sa iyang balatian, si Ma'am Elnie de Fiesta, uban sa tibok niyang pamilya, alang sa kayusahan, sa tibuok nilang pamilya, sa mga grasya o panalangin. Ang mausag ni giapil si Marlene Ruaya, si Juliet Coladyon, nga tuwa sa layo, panalitli siya Ginoo batok sa COVID-19, bubuis siya sa grasya o mga panalangin, aron makapaambit usab siya sa iyang mga kapamilya. Si yun nilito Nawha, alang sa iyang trabaho nga iyang gipangandoy, hinaut nga imo siyang panalanginan Ginoo nga makuha ng taniya ang iyang trabaho nga gipangandoy sa Coast Guard. Uban sa mga wala namang nahinumdumi Ginoo, hinaut nga imo silang nahinumduman o mapanalanginan. Ihalad usab namo diha kanimo Ginoo ang mga tawo nga among nasad-an, napasayloon ng kami nila Ginoo, labi na gyud sa mga kasaypanan. Panalangin ni kami Ginoo ni Grace Lucia. Panalangin niyo sa Ginoo ang mga tawo nga among mga nautangan, si Candelaria Jimenez, si Ma'am Susan Dupang, si Ma'am Winnie Casero, sinat na magpasaylo nila Ginoo sa among mga kasalanan. Ang tanan Ginoo, ihalad na mo diha kanimo, kay wala gyud may mahimo kung wala ka. Sa kabangi kami, maluoy ka na mo Ginoo. Kining tanan, among pangayoon sa ngalan ni Jesucristo, buhi ug hari sa kanunay, uban kanimo, uban sa kayusa sa Espiritu Santo, Diyos nga usa hangtod sa kahangturan, uban sa pangaliya sa among mahal na inahan, Birhen Maria, sa among santos nga amahan, Senyor San Jose, sa among mga santos nga debosyon, tabangi mi ninyo, San Antonio de Padua, San Antonio Claret, San Martin de Porres, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San John Baptiste de la Salle, San Francisco de Assisi, San Vicente, San Roque, San Isidro Labrador, San Nicolas, San Mateo, San Agustin, San Judas Tadeo, laban na sa among patron, kaluoy kami, Senyor Santo Niño, Batang Hesus, ang Diyos namo sa kaluoy nga nagpakamatay sa krus. Kaluoy kami mga makasala. Pabangi kami. Ang unang misteryo sa kasakit. Ang unang misteryo sa kasakit, ang pag-ampo sa atong Ginoo sa tanaman sa Getsemani. Ang mga namo naa sa mga langit, pagday ka namin ng ngalan, magot ka namin, ginarian.
Matuman ang imong pagbuot kini sa yuta, mayong salamat. Ang kalayo namo sa tagadlaw yatag kanamo karong adlaw pasaylo kami sa mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili mo kami tugyan sa panulay no alwas sa kami sulatan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iamong kami kasala karon sa oras sa kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iamong kami kasala karon sa oras sa kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iamong kami kasala karon sa oras sa kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iamong kami kasala karon sa oras sa kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iamong kami kasala karon sa oras sa kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iamong kami kasala karon sa oras sa kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iamong kami kasala karon sa oras sa kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iamong kami kasala karon sa oras sa kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iamong kami makasala karon sa oras sa kamatayan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iamong kami makasala karon sa oras sa kamatayan. Maya. Humaya sa mga sa anak sa Espiritu Santo. Maingong Sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan mo ilay katapusan. O Jesus ko, pasaylo kami sa ang mga sala, luwas sa kami sa kalayo sa impyerno. Kadang tanang kalag sa purgatorio nga sa langit, labi na katong kinahanglan kay sa kalayo pa lang. Ang ikaduwa nga misteryo sa kasakit ang paggair o pagpangampak sa atong manunubos. Amahan na mga nasa langit, pagday ko ng ngalan, maabot ka namin pinarian, matuman ang iyong pagbuot din sa yuta may sa langit. Magimay ay Santa Maria na Ang kalan- ay ang kalan mo sa matagadlaw yatag ka namo karong law. Saylo kami sa mga sala. Ingon daw saylo kami sa sala kanamo dilim kami tugyan sa panulay na nawalis kami sa tanan. Pagmaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanin. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bungas, tiyan mga si Jesus. Magimaya sa Maria Santa ay Maria. Santa Maria na sa Diyos sa ampong kami kasala karon sa oras ang kamatay amin. Himaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanin. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bungas, tiyan mga si Jesus. Santa Maria na sa Diyos sa ampong kami kasala karon sa oras ang kamatay amin. Paghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanin. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bungas, tiyan mga si Jesus. Santa Maria na sa Diyos sa ampong kami kasala karon sa oras sa among kamatay amin. Himaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanin. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bungas, tiyan mga si Jesus. Magimaya kay Santa Santa Maria Maria. na sa Diyos sa ampong kami kasala karon sa oras ang kamatay amin. Himaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanin. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bungas, tiyan mga si Jesus. Santa Maria na sa Diyos sa ampong kami kasala karon sa oras ang kamatay amin. Himaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanin. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bungas, tiyan mga si Jesus. Santa Maria na sa Diyos sa ampong kami kasala karon sa oras ang kamatay amin. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanin. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bungas,
hastian nga sa Jesus. Santa Maria, Inaan sa Diyos, iampong kaming kasala, karon sa oras ng kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa iyang nga sa Jesus. Santa Maria, Inaan sa Diyos, iampong kaming kasala, karon sa oras ng kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa iyang nga sa Jesus. Santa Maria, Inaan sa Diyos, iampong Kami kaming makasasala. kasala, karon sa oras sa among ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa iyang nga sa Jesus. Himaya Santa Maria, Inaan sa Diyos, iampong kaming Santa Maria, Inaan sa Diyos, iampong kaming kasala, karon sa oras ng kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa iyang nga sa Jesus. Himaya Santa Maria, Inaan sa Diyos, iampong kaming kasala, karon sa oras ng kamatay. Amen. Himaya, samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon sa mga kataigan, ulay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalay sa impyerno. Dalang tanang kalag sa purgatorio nga to sa langit, labi na kami pinangan kay sa kalupuan. Ang katulong ang misteryo sa kasakit, ang pagpurong-purong sa atong Ginoo sa purong-purong nga atong ito. Ang mahal ng Amen. anak. Ang mahal ng Amin ang sa langit, pagtigan ng ngalan, umubot na ng kalian, tunong pagkakitin, ang kalanamos matagal daw yatag ka ng kamadlaw sa iwa kami sa mga sala. Ingon ka ba sa iyo kami sa kasalanan ng dili kami tugyan sa panalay ng mga kami sa kalatan. Himaya ka Maria, ang Ginoo na kanimugdaan ka, sumuwain tanan, danang bunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, Inaan sa Diyos, iampong kami makasala karon sa oras ang kamatayan. kamatayan. Santa Maria, Inaan sa Diyos, iampong kami makasala karon sa oras sa aming kamatayan. Amen. Santa Maria, Inaan sa Diyos, iampong kami makasala karon sa oras sa aming kamatayan. Santa Maria, Inaan sa Diyos, iampong kami makasala karon sa oras sa aming kamatayan. Santa Maria, Inaan sa Diyos, iampong kami makasala karon sa oras sa aming kamatayan. Santa Maria, Inaan sa Diyos, iampong kami makasala karon sa oras sa aming kamatayan. Ang Ginoo na kanimo, dawang ka sa babaeng tanan, bunga sa tiyang mo sa Jesus. Santa Maria, Inaan sa Diyos, iampong kami makasala karon sa oras sa aming kamatayan. Maya ko Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo, dawang ka sa babaeng tanan, bunga sa tiyang mo sa Jesus. Santa Maria, Inaan sa Diyos, iampong kami makasala karon sa oras sa aming kamatayan. Maya ko Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo, dawang ka sa babaeng tanan, bunga sa Diyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inaan sa Diyos, iampong kami makasala karon sa oras sa aming kamatayan. Amen. Maya ko Maria, Maghimaya ka Maria. Maya ko Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo, dawang ka sa babaeng tanan, bunga sa tiyang mo sa Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampong mo kami makasala karon sa oras sa aming kamatayan. Amen. Kaingon sinugdan karon sa gyapon sa mga katuigan nga walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalay sa impyerno, dalang tanang kalag sa purgatorio nga sa langit, labi na katong kinahanglan kay simong kaluoy panabang. Adlaw, adlaw, kang Maria, ang pagday kantaon ta, uban sa arkang
Anghel Gabriel, abi mag-imaya ka, inahan sa manunubos, puno ka sa grasya. Kami dinhi uluwasa sa kadautan sa sala. Hingpit man ang imong gugma, kang Jesus nga Diyos ta. Ug tudloi ang katawan sa katamis ning gugma, inahan sa manunubos, puno ka sa grasya. Kami dinhi uluwasa sa kadautan sa sala. Ay kapatamiseryo sa kasakit, ang pagpasan sa krus sa atong Ginoo. Amahan namo na sa langit, pagday ko ng imong ngalan, moabot ka namin uging harian, matuman imong pagbuot din sa iyo maingon sa langit. Pasaylo kami sa mga sala, yung nagapasaylo kami sa nakasala ka namin. Dilim kami itugyan sa tumulay, inanala sa kami sa kadata namin. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bungas tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, nan sa Diyos, sigampong kami pasala karon sa oras ang kamatay kami. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bungas sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, nan sa Diyos, sigampong kami pasala karon sa oras ang kamatay kami. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bungas sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, nan sa Diyos, sigampong kami pasala karon sa oras ang kamatay kami. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, nan sa Diyos, sigampong kami pasala karon sa oras ang kamatay kami. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, nan ka sa Diyos, sigampong kami pasala karon sa oras ang kamatay kami. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, nan ka sa Diyos, sigampong kami pasala karon sa oras ang kamatay kami. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, nan sa Diyos, sigampong kami pasala karon sa oras ang kamatay kami. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, nan ka sa Diyos, sigampong kami pasala karon sa oras ang kamatay kami. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, nan sa Diyos, sigampong kami pasala karon sa oras ang kamatay kami. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Maria, Santa Maria, nan sa Diyos, sigampong kami pasala karon sa oras ang kamatay kami. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Sinagdahil sa gihapon sa mga tuigan niyo ulit katapusan. Jesus ko, kasayloa kami sa aming mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dadang tanang kalag sa purgatorio at sa langit, labi na katong kinahanglan, kaayos yung kaluwig panaba. Ang ikalimang misteryo sa kasakit, ang paglansang pagkamatay sa krus sa atong Ginoo. Amahan mo nga manaka sa langit, pagdaygo ng imong ngalan, mabot ka namin gingarian, matuman imong pagboto ni siyuta, maingon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, kasayloa kami sa aming mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, dili mo kami tugyan sa panulay, hinunuan o sa kami sa dautana. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo.
Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaka kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaka kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaka kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaka kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaka kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaka kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaka kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaka kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo manaka kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maya samahan sa anak sa Espiritu Santo. Mayroon sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwas sa kami sa kalay sa impyerno. Dadang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit. Labi na kato nagkinahanglan kayo sa mong kaluoy panahon. Natapos na ang mga misteryo. Nagihalad ug giday kanimo. Senyora, sa hukom maoy dawata, bisan masalay pun kami aniha. Walay laing sang pituning kinabuhi, ikaw ra gayon, ray na nga putli. Hinaot unta, imong kaluyan, karon ug hangtod-hangtod sa gihapon. Maya karay na, Inahan sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kaong dilaw manamo. Maghimaya ka, nagasambit kami kanimo nga mga ininlang anak ni Eva. Nagpangupaw kami, nagasubungan nagahilak, niniwalos sa maluwaan. Dalamong mga langko, ilihim mo ka namo, kanimong mga tamal luyon. Tapos sa mong kinabuhilingi, pakita ka namong bulahan nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Umago, kumaluyo na matamis na Birhen Maria. Iyan po kami santay na sa Diyos. Tunay mo kaming tapos sa mga saad ni sa Kristo. Litanya sa mga gabirin, Ginoo. Kaluoy kami. Kristo. Kaluoy kami. Ginoo. Kaluoy kami. Kristo. Dungga kami. Kristo. Pamatiya kami. Diyos samahan sa langit. Kaluoy kami. Diyos anak manunubo sa kalibutan. Kaluoy kami. Diyos Espiritu Santo. Kaluoy kami. Santa Trinidad Diyos na usa. Santa Maria. Iampo mo Santa kami. Inahan sa Diyos. Iampo mo kami. Santa nga Birhen sa mga Birhen. Iampo mo kami. Inahan ni Kristo. Iampo mo Inahan kami. sa grasya sa Diyos. Iampo mo kami. Inahan nga putli. Iampo mo kami. Inahan nga walay labti. Iampo mo kami. Inahan nga sa salaulang buli. Iampo mo
kami. Inahan nga buutan. Igaampo mo Inahan kami. nga tapos daygon. Igaampo mo kami. Inahan sa kanilang panabang. Igaampo mo kami. Inahan sa magbubuhat. Igaampo mo kami. Inahan sa manuluwas. Igaampo mo kami. Inahan sa manunubos. Igaampo mo kami. Biring nga skala mula ingon. Igaampo mo kami. Biring nga gitahod namo. Igaampo mo kami. Birhin kan sa kaliganan gawit namo. Igaampo mo kami. Birhin nga gamhanan. Igaampo mo kami. Birhin nga maluluyon. Igaampo mo kami. Birhin nga matuhon. Igaampo mo kami. Salamin sa katarungan. Igaampo mo kami. Lingkuranan sa kinadman. Igaampo mo kami. Hinungdan sa kalipay. Igaampo mo kami. Kali sa espirituhanon. Igaampo mo kami. Kali sa kadungganan. Igaampo mo kami. Kabulok kong kali sa paghalad. Igaampo mo kami. Rusa nga dili matukid. Igaampo mo kami. Lantawan ni David. Kampong kami. Lantawan nga galing. Kampong kami. Balay nga bulawan. Kampong kami. Arka sa kasabutan. Kampong kami. Kangaan sa langit. Kampong kami. Tuon sa kabuntagon. Kampong kami. Kayuhan sa mga masakiton. Kampong kami. Dalampanan sa mga makasasala. Kampong kami. Maglilipay sa mga nagsubo. Igaampo mo kami. Hinabang sa mga Kristiyanos. Igaampo mo kami. Reyna sa mga hilis. Igaampo mo kami. Reyna sa mga patriarka. Igaampo mo kami. Reyna sa mga propeta. Igaampo mo kami. Reyna sa mga apostoles. Igaampo mo kami. Reyna sa mga martires. Igaampo mo kami. Reyna sa mga kumpisores. Reyna sa mga birhen. Igaampo mo kami. Reyna sa mga santos. Igaampo mo kami. Reyna gipanangkon wala silang panulundon. Sa iyo kami Ginoo kaya ako nakasala. Reyna gipanangkon sa langit. Igaampo mo kami. Reyna santos iamot nga rosaryo. Igaampo mo kami. Reyna sa pamilya. Igaampo mo kami. Reyna sa kalinaw. Igaampo mo kami. Kordero sa Diyos nga nagwagtang sa masalas kalibutan. Sa iyo kami Ginoo kaya ako nakasala. Kordero sa Diyos nga nagwagtang sa masalas kalibutan. Duga kami Ginoo ingon nga anak sa Dios. Kordero sa Diyos nga nagwagtang sa masalas kalibutan. Kaluyay kami Ginoo. Iyan po kami santang yanan sa Diyos. Kamay mo kaming takos sa masaad ni Kristo. Magampo kita. O Diyos, kansa nga nakabugtong namatay, nagano pag-usab. Nagdadangat alang ka namo sa mga gantis tunay kinabuhi. Pinagi sa iyang kinabuhi, kamatayon ng pagkabanhaw. Pinagi sa mga misteryo din ni Santo sa iyang nga Rosario. Sa mahal nga Birhen Maria, nagmaawat namong madawat nilang ginasaad. Tungod sa mga Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagampo sa panalipod, sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Ginoong Hesus, naghangyo ako kanimo sa pagpanalipod sa akong pamilya, sa tibuok namong pamilya, sa mga ladyon, Juanico, Pakatan, Sumalpong, Mihurada, Maalam, Quaresma, Tukor, sa among pamilya ni Jeremias, uban sa among mga anak, si Jeremy Kent, Jimar Kim, John Kenneth, John Kairos, Julian Carmel, ug Judkan, gikan sa mga kasakitan, gikan sa tanang mga sakit, o gikan sa mga katalagman ug aksidente. Kung may usaman kanamo nga gitunglo, gidaot o gipahimaraot, akong ideklara kining maong mga tunglo, pagpangdaot o pagpanghimaraot, dili mo itiktok, mawadaan og bili sa ngalan ni Jesucristo. Kung adunay si bisan kinsang daotang espiritu nga gipadala bato kanamo, gimanduan ko kamo sa pagbiya kanamo sa ngalan ni Jesucristo, ug ipadala ko kamo ngadto kang Hesus aron siya pahamtang kaninyo subay sa iyang kabubuton. Karon Ginoo, naghangyo ako kanimo nga ipadala mo ang imong balaang mga anghel sa pagbantay o pagpanalipod kanamong tanan. Amen. Ginoong Hesus, ugasi ako, pinaagi sa imong bililhong dugo, sukad sa tumoy sa akong buhok, hangtod sa lapalapa sa akong mga tiil. Hinlui ako Ginoo, gikan sa tanang epekto o hinungdan sa akong mga sala. Kuhaa, gikan kanako ang tanang sakit sa kalag ug lawas nga tinubdan sa akong mga sala. Diyos, among Amahan, sa ngalan ni Hesus ug sa gahom sa Espiritu Santo, ipadagayday ang imong makaalim nga gugma, sukad sa akong kasing-kasing ug hunahuna, hangtod sa akong mga pagbati, igpabati ug sa tibuok kong lawas. Puna ako sa imong kahayag, kalipay, kadait, paghigugma, kusog, kapiskay sa espiritu, kalag ug lawas.
kauswag ug kalampusan. Ipaluwas diri kanako ang imong mga gasa ug karisma. Aron ako makakita sa imong mga pananawon ug makadungog sa imong mga pagday. Itanog sa akong kasing-kasing ang imong pulong diha sa Biblia, diha sa kinabuhi ni Jesucristo, ug diha sa pagsaksi sa imong simbahan. Ginoo nga ako mahimong imong sandurot nga higala. Ayaw pakyasa nga akong mga pag-ampo. Isalig, ihalat ko kanimo ang tibuok kong kaugalingon, ang tanan kong mga kabtangan o katigayunan, ug ang tanan kong binuhatan. Pinaagi sa putling kasing-kasing ni Maria Santissima, ug diha sa santos iyangot nga kasing-kasing ni Jesus, aron ako magsaksi alang sa imong mahimayaong gugma. Ayuha ang tanan kong balatian ug sakit, ibubo ang imong mga panalangin, ug ayaw pakyasa ang pagtubag sa akong mga panginahanglan. Amen. Salamat, Ginoong Diyos, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Kay masaligon akong nagtuo nga ako nang naangkon ang akong gipangayo nga kaaliman, pang-espirituhanon, pangkalagnon, o panglawasnon, ingon man ang kaaliman sa pang-ekonomiya, ug ang tubag o kasulbaran sa akong mga suliran. Angayan gayud ikaw sa akong pagdayeg ug paghimaya. Amen. Ikaw ang Diyos, nagdayeg kami kanimo. Ikaw ang Ginoo, nagsangyaw kami kanimo. Ikaw ang walay katapusang Amahan, ang tanang kabuhatan nagsimba kanimo. Ang tanang mga kirubin ug mga serapinis nag-awit sa walay hunong nga pagdayeg. Santos, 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 Ginoo, Diyos sa gahom ug himaya, langit ug yuta na puno sa imong himaya. Ang mahimayaong panag-uban sa mga apostoles, nagdayeg kanimo. Ang halangdon nga panagsandurot sa mga propeta, nagdayeg kanimo. Ang nagsuot sa maputing tag-as nga sapot sa mga martyrs, nagdayeg kanimo. Tibuok kalibutan ang Santa Iglesia, nagsangyaw kanimo. Amahan sa katingalahan ug walay gapos, imong tinuod ug bugtong anak, tako sa tanang pagsimba ug ang balaang espiritu, tigpataliwala ug giya. Ikaw, Kristo, ang hari sa himaya, ang walay kinutubang anak sa Amahan, sa dihang nahimo kang tawo, aron paghatag kanamo og kagawasan. Wala nimo tamaya ang taguangkan sa birhen. Imong gibuntog ang kalala sa kamatayon, ug giablihan ang gingharian sa langit sa tanang mga matuhon. Naglingkod ka sa tuong kamot sa Amahan sa himaya. Nagtuo kami nga ikaw mobalik pag-usab, ug aron paghukom ka namo. Ali na Ginoo, ug tabangi ang imong katawhan, nagipalit mo sa presyo sa imong kaugalingong bililong dugo. Ug dada kami uban sa imong mga santos ngadto sa walay katapusang himaya. Amen. San Miguel, Arkanghel, tabangi kami sa panggubatan. Panalipdi kami batok sa mga panlimbong pagsulay sa yawa. Mapausanon kami naghangyo kanimo. O prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit, na pinaagi sa gahom sa Diyos, imong ibanlod sa impyerno sa Satanas, uban sa iyang daotang mga espiritu, naglibot-libot sa kalibutan, aron pagpukan sa aming mga kalag. Amen. Hala dato sa kamahan mo, sa mga himay kamariyaw, sa kay maisanghan. Painungod nato sa tong santos nga patron, Senior Santo Niño, ang batang Hesus, ang Diyos nato sa kaluoy nga nagpakamatay sa krus, uban sa balaan nga banay ni Hesus, Maria ug Jose, uban sa Santissima Trinidad, ang Diyos nga Amahan, Diyos nga Anak, Diyos nga Espiritu Santo, nga sa kanunay maani siya mag-uban kanato, magpuyo dinhi kanato, magpataliwala,
magdasig, maghatagan natong kusog, kabaskog kapis kay sa atong mga panglawas, magpanalipod ka nato batok sa mga kadautan, ug magbubo ka nato sa daghang grasya ug mga panalangin. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygo ng imong ngalan, maabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan namo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karon adlaw, pasaylo kami sa mga sala. Ingon ka sa ilo kami sa nakasala ka namo, dili kami itugyan sa panulay, ninuwala sa kami sa kadautan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoa na kanimo, bulahan ka sa mga bahay nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampun kami kasala, karon sa oras ng kamatayan. Himaya sa amahan,